Nakawaan og dashcam video sa usa ka motorista ang kalit nga pagdahili sa yuta ug mga bato sa highway sa Hinguog Claveria Road sa Misamis Oriental Domingo sa buntag. Sa maong insidente, usa ka balay ang natabunan. Ang detalye sa report ni PJ De La Peña. Hawan kayo ang dalan sa Hinguog City nga nagkonekta sa lungsod sa Claveria sa Misamis Oriental Domingo sa buntag sa kuhang dashcam video ni Dante Salang samtang sakay siyang pick-up. Gikan si Dante og iyang higala sa Claveria ug paingon unta sa Hinguog City aron motambong sa usa ka meeting. Pag-abot sa Purok 4, Barangay Binakalan, Hinguog City, kalit kami dahili ang yuta gikan sa Bakilid paingon sa highway. Kuya, atras! Kuya, atras! Kuya! Sa video, makita kini mga residente nga dali nga nakadagan. Ang usa ka babae, doon na pa'y kugos nga bata og swerteng nagkalingkawa sa hitabo. Si Dante nagpasalamat sa Ginoo kay wa pa sila katabok sa lugar dihang naitabo ang landslide. Life-changing moment dito siya, no? Naghan kong realization mga kanang naapadigday ko anang Ginoo ba pagprotektar sa mga kay actually sa pag before mi mo abot sa katong landslide na area na i-checkpoint dito sa ibabaw mga PNP personnel nag-checkpoint sila. So kung wala siguro pud mi gipara nila dito in a matter of seconds siguro or 1 minute more or less. Basig nakalahos mi, basig nasapon yun mi anto. Wala una gipagian sa mga sakyanan ang lugar tungod sa mga midahili nga yuta og bato. Sumala sa City Disaster Risk Reduction, mihumok ang yuta sa Bakilids Highway tungod sa tubod sa tubig. Nahimo sab nga water source sa mga residente ang lugar. Sabado sa gabi, doon na matod pa'y namatikdan nga pagbugwak sa tubig sa ibabaw nga bahin sa Bakilid. Walay ulan ni adtong higayuna. Tunga-tunga datong landslide nga portion na si water table gatubod siya. Sumuhumok gid siya ang part sa ubos. So pag mairon tong diri sa ubos, ang katong nabilin sa taas nga yuta nga nabilin mo to'y matulod na po. Lunes na sa buntag na human ang clearing operation sa mong dalan. Pinaagi sa mga local ug national nga ahensya sa gobyerno. Passable na sa mga sakyanan ang Hinguog Claveria Road apan kinahanglan gihapon nga mag-amping sa mga motorista nga moagi. Nagbutang na sab sila mga personahe nga mo-assist sa mga motorista. Ako si PJ De La Peña para sa One Mindanao.